Praise the Lord. Palakpakan akong Ginoo. Kahinay ko sa inyong palakpak. Marunong ko may pamahaw. Praise the Lord. Mato kita sa langit. Amen. Wala may balatian, wala'y kamatayon, wala'y problema. It is a perfect environment. Amen. Amen. Praise the Lord. Atong andamon, atong pagalingon, diya sa presensya sa Ginoo, ug tugutan nato ang pulong sa Dios sa mga ministeryo sa atong tagsa-tagsa ka mga kaugalingon aron sa inyong yanan. Masinati na po ang pagpamlihok sa Dios sa atong kinabuhi. Amen. But before that, magampo sa ta, Ginoo Dios, salamat sa imong pagkamayo. We thank you, Lord, for being with us. Kanunay kang buyog namo. Continue to anoint our hearts. Give us more wisdom and knowledge, Lord. Aron makasabot kami sa imong pulong. Ug amo kinabuhi kada adlaw sa among kinabuhi. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Praise the Lord. Malipayon ba ka? Ha? Hindi nga naman nga mura maglutpuro ng inyong mga dagway na malipayon ta. Dapat smile. No? Kanang may opisina nga ako nakita niya, bawal ang nakasimangot dito. Unggoy lang ang nakasimangot. Yeah? So, dapat smile ka sige kanunay, kaya ang pagpahiyong mo itambal, dili ka magulang mga kaibigan. Amen? Okay. Bisan kung sa kaubos sa kahintang sa tao, na yung panahon siyang kinabuhi na lantaw siya na medyo taas ang iyang paglantaw. Tino ba? Mukumpara siya sa ubat. Munang ang atong topic karon, atong giuluhan o overrated. Saan ang overrated? Overrated. Atong foundation scripture diha sa Romans chapter 12 verse 3. Sabi ko diha kung because of the privilege and authority God has given me, I give each of you this warning: don't think you are better than you. Ano? Kita klaro, better than you really are. Kahit kamay magandang literal. Okay? So, ang pangutana, what is overrated? Overrated is to value yourself highly than others. Ha? So, ganit, overrated is to value yourself highly than others. Katong na-estimation sa pagbilisaya, ninyo dito mo ipaghatag o pili sa inyong magalingon labaw pa sa uban. Highly than others. And sometimes, we look down the dignity of others. Kahit atong i-look down ang dignity ng uban, namin mas maayo pa mo niya. Mas labaw pa ko niya. Diba, Lord? Amen. Or, mas buwak ako kay niya. Sulay na ba mo? Ang iyong buwak pa ko niya. You know what? Wala. Okay. Huwag na mag-ipanahon na makain ng tayo. Ayaw pa mo niya. But the question is this way: how to know that you are overrated? Sa uli mo, pagkahitalo nga, taas na rin kaayo ang paglantaw sa imong kaugalingon. Ha? O, labaw mo kay nila. Number one, you are overrated
when you see yourself that you are important than others. Amen. May mong taas sa imong paglantaw sa imong kaugalingon, kung tan-awon kung di mo imong kaugalingon, nga mas importante ko kay nila. Amen. Ha? Ang Matthew chapter 23 verse 12. Lingon, isa inyo dito. But those who exalt themselves will be humbled, and those who humble themselves will be exalted. Kinsa tong pataas, ipaubos. O katong nagpaubos, i-lift up, ipataas mga kaigsuunan. Amen? Kabitahan ka na magpaubos ka. Time will come, i-lift up kas Ginoo, i-promote kas Diyos, i-bless kas Ginoo. Amen. Amen. Oh. And you are operated if your heart is driven by pride. Ha? May mong taas ang imong pangantaw sa imong kaugalingon kung ang imong kasikasay di diktahan, di control sa garbo. Budlay yun ang garbo, no? Then operated person is always thinking for themselves that they can achieve great accomplishment when they are in a group. Kanang mga tao nga taas kaayo ang iyang paglantaw sa iyang kaugalingon, kanunay po nang nagkaroon na sila kaugalingon na ako'y mahimong dako nga mahimo kung na ako uban sa grupo. Sa lato nga pagkasalay, kung wala ko, wala sila hindi siya kahimo. Amen. Ha? Wala ko, wala sila. Nahimo na, tungod na ko. It's a pride. Amen ba? And pride, pray yourself to hell. Karanggal ko, ano talaga ginanimo sa malayo sa impyerno. It doesn't matter how big and small you accomplish, but be sure that all these things give glory to God. Wala na magsapayan, o sa kadako, o sa kagamay, ang imong maakumpisa, ato lang yung siguradohon, kanang ibuhat nato, maghatag og glory sa Ginoo. Maghatag og himaya sa Dios. Amen. Nya kana ba yung gibuhat karon, naghatag pag himaya sa Dios. Ikaw ra man pud nagkabalo, di ba? Wala may nagsunod-sunod nimo, wala may mga CCTV nga nakatutok nimo nga kung sa imong gibuhat, ikaw ra gyud ang makahibalo niya na mga ikunan. Amen. So, God bless the people who humble themselves. Amen. Are you with me? Ang Diyos magapanalangin sa mga tao nagpataas na paubos sa ilang kaugalingon. And number 2, how to know that you are overrated. Number 2, okay, you are overrated when you look at yourself that you are above than others. Mahimong taas kayo mong panglantaw sa imong kaugalingon, kung imong pong lantaw ng imong kaugalingon nga labaw ka sa iba. Ang Proverbs chapter 12 verse 23 ayaw pasibantog sa imong kaalam. Ha? So na, the wise don't make a show of their knowledge, but fool broadcast their foolishness. Ang maalamon, di magpakita na bright siya. Pero ang buwag po ang i-broadcast, i-pahibalo. Nakabalo siya. Ha? Pero wala din ang tiguhan. So, you are operated
if you think you are better than others. Ngayon mo, kasi maglantaw sa kagalingan, kung naguna-una ka, na mas maayo ka kaysa uban. Amen. Ha? Pero ba, ibang ihon-ahon nga, ikaw rin talented, you think of yourself that there is no other talented people, mga kaigsunan kay sa uban. You think of yourself that there is no other talented people other than you. Ha? Pero bang ihon-ahon na ni mga mura di ka pare, tiguhan dia. Ako rin di ka balo diha. Amen? During discussion, your idea is dominated. Kung may mga naman, di pa daw mag-discuss ta, mag-hirong-hirong, magsabot-sabot, di mo haging ideya masunod, mag-domina. Ha? Yun naman yung anak. Whatever good idea and help you have, you need to present it with humbleness in your heart. Kung sa may mga good idea ni mo, o tama ang mga mo, kinahanglan na nato ni i-present rin yun nato ni upang sa pagpaubos sa atong mga kasing-kasing. Dili kay bisan pag nakita ay kini amay natong buhaton o muni amay natong mahitabo. Dili pwede i-porso nimo o i-pressure nimo ang imong idea. But we need to present it with humbleness in our heart. Amen? Amen? Kaya di man pwede nga magbuot ka. Kaya kanap itong kalabaw, magdala di mo suba, pero dili na di mo mapugos pagpalunan kung di siya ganahan mo na. Amen ba? Ikaw baka nga na kay idea, tapos kayo nagpuputi sa imong utok. Ha? Amen? So, to avoid overrated character of the heart, we must be soft and saturated with the Word of God daily in our life. Aron ta makalikay sa kinaiya, diyan sa itong kasing-kasing nga, taas kayo panglantaw, kinahanglan mahulong ka. We must be soft and saturated. Kinahanglan mahulong ka, kunya, pagkahulong nimo dapat pupuyanan kung hulong sa Ginoo, mag-saturate sa imong kinabuhi, kada adlaw. Aron dili ka maglantaw sa imong kagalingon nga mas maayo ka kaysa uban. Amen. Amen. Are you aware and concerned what kind of character do you have in your heart? Ha? Look at me. Again. Are you aware and concerned what kind of character do you have in your heart? Aware ka? Ha? Aware ba? Kasi ang word na aware. Nakabantay ba ka? O may kahingawa pa ka kung sa klaseng kinaiya ka, naasay kong kasing-kasing karon. Aware? Sa mga klaseng kinaiya na ka. Sa nakabantay, muna ka na akong papa, magpasagat ang kiyaw. Amen ba? Tinawad? O takya ba lang, nakapasakit na ita, ikaw okay ra. Kaya nga akong gawin, kaya nga akong lilihukan, nakabantay, hindi ako bandi ay nagkukul na. Sige tangyaw-yaw, patay kalimutan, nasapat na ang kasita. Amen. Amen ba? Yan ang pura mag-naungot ng inyong amen. Amen! Nakatigaling ninyo na dito. Kailangan mabantay natin sa klaseng kinayana ang ito kasing-kasing. Why? Because heart condition is important to the Lord. Amen. Ang kondisyon sa ito kasing-kasing, mga kaibigan, importante na sa Ginoo. Because our heart is the controlling factor in our life. So the word of controlling factor. Mura ba, ang atong kasing-kasing, mura yung control sa atong kinabuhi. Inodro, dili. Ha? Kanang heart na to ba? Diba? Kanang atong heart, kung sa'yo na diha,
gimit na mo. Nga naman, because out of the abundance of the heart, our mouth will speak. Then our body will obey of what we speak. And it will meet the issues of life. Di ganit? Kung sa'yo kalagaya sa kasing-kasing, kung sa'yo naasin yung heart karon, doon man, ang imong bakbak mo sulti. Dili sa'yo tayo ng mga kanang bakbak at ang gina. Nagsulti lamang ang imong bakbak, tumutin mo rin kondisyon sa imong bakbak. You know? Isa din, isulti sa imong bakbak, ang imong lawas, mutuman sa imong isulti. Bubuhat ang imong lawas. Kung nakay imo mang ibuhat, unang mahimo ng isyo sa life. Amen? Amen! Issues of life na. That's why the Bible encourages us to guard our heart. Because sometimes our heart is what? Bantayan nato, ang Biblia nagdasig nato nga, oy, bantayan na yung heart. Ayaw ng heart sa uban. Amen? Amen ba? Bantayan yung kasing-kasing, ayaw ng uban kasing-kasing. Ha? Kanarang mo. Kaya nga naman usahay ang atong kasing-kasing malimumon. Ay, bisag ganin ng mga menyo, bisag menyo na, makakita ganin mahal niya. Mingon maganin. Pagkaalindog sa binuhat sa Ginoo. Oh. Praise the Lord. Number 3, mga kaigsunan. Usaon nato pagkahibalo, how to know that you are overrated. Number 2, you are overrated when you think you are righteous than others. Mahimong taas kaayo ng imuhang panglantaw sa imong kaugalingon. Kung imong panglantaw ng imong kaugalingon, mas matarong ka kaysa uban. Usahay ka na, sa wala kayo simba-simba, mas butan pa mo po niya. Kasulay ka na? Ba? Na may siging simba, taas mo kayo dila. Ay, pag may simba-simba, kaya butan pa. Pero sa hinong gabi, ang Biblia nag-ingon, there's Isaiah chapter 64 verse 4, nga ang atoan pagkamatarong trapuhan lamang at ubangan sa Ginoo. Ha? Amen ba? Amen? Dato pa, kung magmulong matarong ka sa pagkagalingon, hindi padawat at ubangan sa Ginoo. Dapat ang pagkamatarong, ang God's righteousness, ay atong isuot sa atong kasing-kasing. Nga naman, wag din kay ikasaway sa pagkamatarong sa Diyos. Amen. Praise the Lord. So, you are overrated if you think you are righteous than others. So, kung maghuna-una po ka, na maayos ka sa uban o mas matalag ka sa uban, wala daw kita sa pagkalingon na mas labaw ka sa uban. So, you are overrated if you think you are better than others or more righteous than others. Muna mga kaigsunan, self-righteousness is prone to judge others' life. Kaya bang self-righteousness o natay self-righteousness na kinaiyan, dalit ang hukom sa uban. Hukman na po ang uban. Ano, gumingang duga nga, may mayo pa makukoy simpa-simpa, may wak makoy kontra sa silingan. Amen. Sila to, sige sila simba, pero mapoy silingan. Amen. Pero baron. Oh. Kaya nga naman, naglantaw mong ka nga matarong pa ka sa uban. Pero ang atong pagkamatarong, trapuhan na din na sino, hindi na
madawat sa Ginoo ang trapo sa kanang trapo mo na pinakahugaw nga butang sa atong kusina. Kaya bisag unsang hugaw trapo. So kung magmataron ka sa itong kaugalingon, hugaw ka at ubangan sa Diyos. Amin ba? Hugaw ka at ubangan sa Ginoo. Dili madawat dapat ang pagkamataron sa Diyos kung atong isuot kaya nga naman si Satanas dili yun katulig sa nimo. Amen? Dili ka pinpoint si Satanas nga naman pagkamataron sa Diyos ang imong isuot. Kaya ang Diyos dili masayo. Walay kunot naman sa kasalanan. Kung ang dapat ang pagkamataron sa Diyos ang atong isuot. Amen? Amen? We are all sinners. And because of God's grace, His righteousness makes us righteous in the sight of God. Kita makasasala ng tanan. Isa walay sala. Isang kamot. Ako rin ito isa. Itang tanan makasasala. O tungod sa grasya sa Diyos, ang iyang pagkamatarong naghimo na itong matarong diya sa iyong tubangan. Dili ang imong pagkamatarong. Dili ang imong pagkabuugan. Pagkamaayo, pagkamanggihatagong. Kundi ang pagkamaayo sa Diyos. Amen. So we need to dwell in the presence of God so that our heart learn how to humble in His sight. Dapat upuyog kita kanunay sa presensya sa Diyos. Aron na itong kasing-kasing makakadkon na magpaubos diya sa iyo. Ay kung wala ka kanunay sa presensya sa Diyos, mahapagiro kita. Labi nagdagan kang kwarta. Amen? Labi na kung wapak kayo sa ubat. Labi na kung nakainiskulinan kayo sa ubat. Kaya kung mandilim niya, tara na kayo eskwila. Amen? Amen? Oh. So, kinahanglan tayo po yun sa presensya sa Diyos na rin. Aram ka ng atong hingilan na pinay, dili po itong hakaw. Dili, magmulto ba? Isa mo ng multo? Wala. Wala ba yung may kamatauran ng multo? Kung kita hindi po multo. Pero na istorya ng magmulto. Usahay ang atong hilan na kinaya magmulto. Sa dugay na ito ng alagat sino, usahay magmulto. Nga naman, na-distansya na sa presensya sa Diyos. Dapat mupuyo ka sa presensya sa Diyos. Aron ang atong hilan na kinaya tutulong sa gahom sa Ginoo. Amen? So we need to dwell in the presence of the Lord. Because humbleness is the character of the heart to a genuine God's people. Humbleness is the character of the heart of a genuine God's people. Kini pagka mapainom sa anon di ay ang lain niya istoryaan ng pagka mapaog sa anon kinang makakubong sa kaugalingon. Amen. Unya munay kinaya sa kasing-kasing sa mga tinuod nga katawhan sa Dios. Amen. Amen. Katawhan patas Ginoo. So dapat magpubong mo dito sa kaugalingon. Katawhan mo patas Ginoo. Amen. And something is wrong with the heart of unoperated people. Na dili maayo diya sa kasing-kasing sa mga tao mataas kay paglantaw silang kaugalingon. Let God arise in your life so that the spirit of overrated character will not control your heart. Tugundi ang Ginoo ang barok sa imong kinabuhi, manglihok sa imong kinabuhi, aron ka ng espiritus kinaias paglantaw sa nga taas na isang kaugalingon, dili mo control sa iyang kasing-kasing. Amen ba? And the best controller of our character is the Word of God. Amen. Amen. So maghimo na tayong spiritual inventory sa itong kasing-kasing kung saan kinaya na ka. Gigapos pa kasi mong kinaya?
o nakabuhi ka sa imong daan ng kinaya. Kaya magsige ra gani balik-balik ng imong kinaya, di ka mabugaw, mga kiling, gigakuskas imong kinaya. O na stronghold ni Satanas sa imong kinabuhi. Amen. Do you agree with me? Dapat di ka magpakontrol sa itong kinaya. Kaya stronghold na ni Satan. Lingkong gunitan ni Satanas na sa imong kinabuhi. Kaya kung birahon ka niya, bumalang na po ka sa imong kinaya. Kaya may lingkong gunitanan sa imong kinabuhi ni Satanas. Amen. Inyong kong Ginoo, imo akong mapainag sa halong kunya, huwag na lagi mapobos. Ising ka ako. Nga naman, ganun sige balik-balik. Nga naman, nagsige na balik-balik sa imong kinabuhi. Kay stronghold na ni Satanas sa imong kinabuhi. Muna kay stronghold man sa ibig stronghold, ligong gunitanan sa imong kinabuhi. Amen! Amen! Oh. Kung naa kay kagunitan, kinagawinan. Ha? You know, bro? Okay, I'll give you an example. Simple illustration. Kung si Alit mudalagan, hindi ko gusto mudalagan siya, kung na ako'y kagunitan niya, digit sa kabuhi. Amen? Kailangan ikaw gunitanan. Isang sa ulit dalagan sa niya, gunitan mo na siya. So, ano yung magdalagan? Ha? So, muna yung mahitabo sa kinabuhi sa gustuhan kung naay ligong gunitanan ang demonyo, si Satanas sa iyong kinabuhi, digit ka kabuhi. Digit ka kabuhi. Walang pangalan ko sabi. Digit ka kabuhi. Unang kailangan ka na mo-surrender sa Ginoo. I-surrender ang tanan. Lord, tanan nga niya anak ko, ako i-surrender niya mo Ginoo. Kailangan ka sincere repentance. Lord, kapoy na ko ano yung kinaya. Gusto ko mo atong langit. Ikanta ni Sister Angie, langit ang tahanan. Amen? Oh. Tinuod ba nga, langit ang ating tahanan? Gabay versikulo din ha? Ha? Ingon ng chapter 5 sa 2 Corinthians verse 1. 2 Corinthians chapter 5 verse 1. Kaya nasayod kita na inig katunas na niinin atong yutan kong puloy-anan na mao ang atong lawas. Atagan kita sa Dios kung puloy-anan dito sa langit. Usa ka puloy-anan nga walay katapusan. Ug siya gayon ang nakuha. Ha? Sa ganit, magtukas din yung kung balay na ka. Kaya imong tinudli ikaw, imong spirit, yung tuyok sa mong lawas, pag matukas ni, tagaan ka sa Diyos, balay na dili na makuha. Amen? Amen? Minute service. Gusto mo kita matod lang. Aling kami na mausap ang imong kinabuhi. Tugod ang Diyos na mubakto sa imong hapunan, kasing-kasing o sa tanang aspito sa imong kinabuhi. Kaya kung mubalik ang Ginoo, makauban ka sa iyang ginharin. Amen? Kung kuhaot ka ng atong hinulamang kinabuhi, langit ang atong kabuhi. Ngayon si Pablo, mabuhi kung mamatay ka, iya ka sa Ginoo. Hindi ka mga kitsura, dalay kong ka o Diyos, walay katapuso. Takos-kas mga pagkain o mga pagsimba. Hindi mo ang himaya, kanungganan kita. Huwag akong mga pag-ampo, Lord, na tuguti ang inyong mga pulo. Huwag mo mensahe sa among kasing-kasing. Muusap sa among gaw. Aron pagsapgaw mo sa iglesia. Kami mo uban kinugdihan ka. Panalangin yung matag-usahan niya karon
Continue to bless their life, Lord. Blessing upon blessing. Kadaugan sa ilang kinukuhi o Diyos. O mamuhat ka sa ilang kasing-kasing sa ngalan ni Jesus. Amen. Tulaygon ang ngalan sa Ginoo.